Wala pa, oy. Nana. Good morning. Morning. Tara, dir. Hatod mi, Derby. Dali na. Ang paypay na ni Dada sa nahilang namin. Dito ka na sa lamisa. Saan siya matarong imang buhok? Ang buhok, be. Paypay ni be. Paano na? Ari na ta sa babaw. Yun na, pupo na. Pupo ng nanay. Tanaw sa tae. Ha? Dili, uy. Atubangan ko. Atuman ko. Ang pas jud kayang atubangan. Gaputi-puti mo din nga kung. Please, oh. Please. Apil me sa kuan. Apil me. Unsa kay award na mo. Bumanggod mi ni practice ato paglunis. Ikaw. Kaganyan eh. Sige, gana. Hindi na, uy, kay kuan na ta. Caballas Mizuki with honors. Thank you lang. David with honors. Carlton George Kreiner with honors. Mansalay Aaron Las with honors and perfect attendance. Lucia Arlie Zaid with honors. Neilio Percy Lucas with honors. Aron siguro nini tagugot, no? Sige, grade 1 sa kamo na yung una. Nego man, madali na sa para grade 1. Ba't lagi siya ko analisa? Oy, Barbie nga pig. Hindi na analisa, cars lang eh. Barbie lang. Sige, nyawa ka na, manakaw ka. Kaya ako marato ka sa buhay magtigil. Kainit. Tanaw. Ang ging, tanaw, ging. 1, 2, 3. Oh. Anong puti? Tara, asa mo ta? Palitan na siya sa dyan. Asal ta? Dali na, David. Ginasal ka? Hilog ko. Jollibita. Jollibita. Buwibita. Buwibita. Baka may mga machine natin mo. Hala, close. Why? Iyan tanong ko nga. Dudol na lang. Kasi may noodles na rin eh. Kamusta yung food court niri? Oo. Huwag na ako siguro lang makina sa Yan ang inasa. Food court ka? Wala may mga inasal doon. Dabin, unsay mo Dabin? Nagi. Ha? Nagi. Kuklot. Ay, hindi na. Coca-Cola.
chicken, ano? I'll say part classic na chicken. Ha? 158 pila. Diba, parang 743. Labin! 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 Say hi. Di ka mamili nga to, Ali. Bahala ka diha. Uy, yawan. Di man ako, uy. Nagsig pa nung... Ano naman? Dili din. Hangtod, kuno sa man ang kuan dahil sa kuan. Alas 2. Ha? Alas 2? Ano sa man tayo? Naman wala. Alas 7 magsugod. Let's go. Yes, time zone.